Uy, sutol mo to bay. Ala ba? Pwede man niya 150? Grabe sa boy. Uy, sug-isog man. Katalay lang ba? Kinaramitan ako niya. Nagtuwa man siguro may nahadlok mo ninyo. Lamias pa ako eh. Hindagan man ako service. Asa naman ro mga ligo sa kong beach? Uy, Relax lang boss, nalagi mga ligo ron. ganina ko pinaabot ba? Wala pa dyan naabot. Ay kabala ka boss. Dagan kay mga ligo diri at sikat kini diri nga beach. Sige, sige, ato naman dito. Sabi boss. Uy, sutol mo to bay. Paminaw ako ba sika ang gidala ato. At doon ako bay. Excuse me ma'am, pila mo kabuk? Agad, upat na kabuk, guard. Uy, bitian ang mga sakay ni mo boss oy. Uy, musaibit na dyan daw. Sabayan mo dyan mo pangadarit pa. Wala man boss. Oy boss, upato ka buhok. Ay, ubat ka buhok. Tag 200 lang. Boss, 200 lang daw boss. Ala ba? Pwede man niya 150? Boss, 150 daw. 150? Unsa na, payo? Sige, sige, pasubla na na, para way langay. Copy boss. Boss, abante daw. Kamayo. Boss, entrance boss. Kabayad mo ko ganina. Uy, saan nakabayad nga? O magkakabayad yan na? Aw, ako mo ito nalasahin na. Hingawas na ko kanang ihi. Tanggala din mong kalo kung na may bulaw. Ayaw na. Basta, pasublan ko niya dili. Sa bagay pre, mao magini siya pre. Sige boss, sulod boss. Sige, tara, boss. Nagutan eh ni Pastor Roy. Bibiyaan man ta. Ah, man siya pangitaon dyan. Paminaw na ako boss. Murag nato sila sa lapihan sa kuwag boss ba. Sa beach gani. Naato sila rito boss. Nya, ako man. Tara to. Ha? Tara. Uy, asa man mo? Entrance ninyo. Aw, pwede mo ang iyo. Unya lang entrance. Naramong gumitanawon diha boss. Nya na magbalik eh. Wa dyan may mahimo boss. Kaya ang patakaran re. Hindi mo bayad sa entrance. Di dyan mo kasulod. Kami, nagsunod na ba may sarol? Grabe sa boy. Uy, sug-isog man. Katalay lang ba? Kinaramitan ako diha. Nagtuwa man siguro may nahadlok mo ninyo. Oh, unsa may problema dira? Boss, mamugas dyan. Bisa wala pang entrance. Ay, di pwede na. Malugi ako negosyo. Amo ba? Nangamitan ahon ba? Gibiyaan mi sa mong kauban. Bakoy labutan na imong kauban. Ang rule dire. Nga mubayad mo entrance. Bawal ang utang. Tuhap na mo boss, oy. Mortahay, may nasa lamisa oy. Oy, ang dati mong yaw-yaw. Nagkakulot ra agi ni mo ha. Oh, wala man boss. Mahangyo ramang good mi ba? Aw, naaraman day na. Kamalo, man mo magluiloy. Bayad mo niya ha. Sige, pasubla na na. Kasi ma-high blood ko na. Copy, boss. Mawa na mo diha. Bagian nami. Abusado kayo, burabag na mayad og entrance. Talang mo niya. Timan nito mga dagwaya. Kay mga maro, baya kay to. Hala, walupag tika ni Pastor Roy. Salamat kay Pastor Roy. Gidala din minimo diri ka sa beach ba? Ay, matik na basta ka mo. Tulo. Salamat Pastor. Unsay salamat mo ko'y balak ninyo niya. Unsay salamat na naman ko'y balak ninyo niya. Bantay lang mo niya. What Pastor? Grabe ka, chicks mo dyan sa Pastor Roy. Salamat kaya kaning kuyog din mo diri sa kuha ba. Pero tayo sabi man sa tingali ko diri sa mo ha. Pastor, dali Pastor ha. Ay mga girls, pabutar ako dira kay manghira jud ko. Kadali lang. Kanga na ulo eh, dili tingali na ko diri sa katit. Agay. Uy, ano tin matika ni utol lo? Uy kanina bilan ang pula ni utol. Utol ako ni bi. Ay na jud tong tulo ka chika. Nanggalong po na ako ng kalo. Kaya nanay ko tugnapay sa utol. Nakisunda yun ang mga stress sa libay. Girls, tara. Masige pagkutom na mo ba? Hala, ang chika ni Pastor gikuha ni Franklin. Lamias pa ako eh. Lami ako eh. Hindagan mo na ako service. Sakay mo yun akong chika. Let's go. Mato na po, salamat. Sige boss, salamat. Alam, dahil man ay na. Di ba sakay mo yun ang mga chika? Balik-balik mo ha. Uy, kamu may guard diri ba? Kisa nag-drive itong service ako. Uy, abi na kung ikaw to. Mamaw, mamugnaw. Na, baog yung dagwaya oh. O, pareha dyan mong now, pero ay kung labot-labotan ni mo kabuang. Ay, galas, go. Ako atong utol na waya now. Run. Oh!